Ako si Dato Inbanuag, nadismaya sa atong nasaksihan sa gipahigayon nga Kaamulan Festival dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Tungod kay atong nakita adunay dakong iskandalo nga gihimong gisagol sa aktibidades nining maong pagsaulog. Mga kaigsuonan kong tribo, makaigsuonan nato sa tibuok sa probinsya sa Bukidnon. Ang Kaamulan Festival usa ka katermino sa tribong Higaonon sa ginatawag nga pag-amol-amol. So buti pasabot, usa na ka traditional nga pamaagi sa tribong Higaonon sa una nga pinaagi sa panagtigom, usa ka kapistahan sa tribo sa unang panahon ang ginatawag nga kaamulan. So pag-amol-amol, buot pasabot, pagtapok-tapok alang sa paghisgot sa kaugmaon sa mga katawhang tribo o pagpalig-on diha sa panaghiusa sa atong kaigsuonang tribo. So kana ang tumong sa ginatawag nga kaamulan. So dinhi sa Bukidnon gisaulog ka ng Kaamulan Festival sa atong pagdahom nga ang kaamulan para magtapok ang tanang tribo sa Bukidnon para paghisgutan kung unsaon ang pagpalig-on sa panaghiusa diha sa pagbarog para kabuton ang tinuod nga kalambuan ug kalinaw. Pero kita na dismaya sa atong nasaksihan karong panahon nga sa Kaamulan Festival gihimong iskandaloso nga ang kagamitan sa tribo kasama sa nining mga kwentas na kini sagrado ni para sa tribo tungod kay kini mga simbolo ni sa tribo o kini nga mga panyo sa tribo gihimo kining dayan-dayan sa gihimong litson sa baboy. So kada nga pamaagi kung sa unang panahon sa tribo, sa unang kapanahonan pa pagkasalaon ka kay tungod kay ginatawag na sa among tribo nga pasianit, bot pasabot litian ka ni ana, magabaan ka ug tunglohon ka kung kana imong paghimuon ang usa ka hayop nga imong binuangan. So sa tribo sa una, sensitibos pagbinuang sa mong hayop. Busa kita nagapanawagan sa mga naghimo ni adto nga program ni Kaamulan nga unta kung ila ka lang paghimuon maayo pag di na lang ilunsad ang kaamulan kaysa ipakita sa publiko nga giyaga-yagaan ang kultura ug tradisyon sa tribong Lumad, hilabi na dinhi sa probinsya sa Bukidnon. So ato nakita nga usa ka kadagway sa diskriminasyon sa kultura ug tradisyon sa tribo dinhi sa probinsya sa Bukidnon. Kana lang og manghinaot ta magpakabana ang atong makigsuonang dato ug ingon man makigsuon atong Lumad diha sa pagpanalipod sa atong kultura ug tradisyon nga dili kini mahimong yaga-yagaan